gikan ko dito sa Danau City mga kasidig niya, diri ko agi sa Ginsay kay tuyo ko ngadto sa Wakuhon padung sa Kambanay niya. Init pa man, pero istoryahan lang sa taliri. Ikaw paminaw lang isa diha ayo isa to pagalikay mo ang trabaho kay istoryahan kani ang kaagi atong usa ka tawo bitaw nga dili ganahan nga madato. Anong dili siya ganahan madato nga unta halos tanan mga tawo nangandoy ba nga madato pero siya ang iya dili jud siya ganahan nga madato. Ang kaning tawhana mga kasidig nga dili ganahan madato nag-eskwela ni siya pagkasiman niya ang iyahang maguwang nakatapos na pag-eskwela og siman to aron sa gawas magsakay sa barko. Ako magsweldo gadto sa gawas niya karon nakapahingo nagbalay. Nya siya gipa-eskwela siya sa iyahang igsuon nga nakasiman na niya. Dato na sila kay dako may sweldo dito sa gawas gipadangan na siyang gidikanan niya nakatigom na sila og usa ka sakog tunga nga kwarta. Ang usa ka sako nga kwarta dito gitaguan sa silong sa iyahang kartris kwarto niya. Unya ang tunga sa sako dito sa kwarto sa iyang ginikanan niya usa ka gabi ana gisa ka sila og tulo ka tawo gitulis. Sus kay hinsagit man ang iyahang mama unya mo to nga hinggawas sa kwarto so magi iyang nakita nga pagkahagba sa iyang mama ug papa kay gitira sa tulisan mo tong dagan dayon siya balik sa iyang kwarto nya pasok siya silong sa katri wa niya laki iyang pultahan kay aron pag abli sa tulisan makaingon nga way tao sa sugod kay abido man maayo pug teknik unya mao na to pagkahuman na og lubong sa iyang mga ginikanan naa pa may usa ka sako nga kwarta dito sa iyang kwarto kay ang tunga sa sako nga dito sa kwarto sa iyang ginikanan nadala man sa tulisan so ang katungtong usa ka sako iyang gipanghatag sa iyang mga paryente di nahurot na kay dili siya ganahan nga madato kay maoray iyang kaamungan unya napakahurot na sa kwarta niya panghatag alipay na siya kay gawas na siya dili naman siya tulison kay wa na may kwarta bibiyaan to niya tong ilang balay nga dako dito siya nagpuyo sa kay naman sila yuta daplin sa kalsada dito siya naghimo og payag nya nagguna-guna na lang siya dito naguma kay di man siya ganahan nga madato sus kay pagkahapon ana na may hingagi nga nakamotor duha ka buk nagangkasay nagdaman og kaning traveling giitsa nga to sa iyaha di nahibong siya nganong giitsa nga to ang traveling sa iya nya ang nagitsa diretso ra sus kay gigo ko dai sa pulis kay nanulis dai dito sa unahan so karon iya nang giablihan pag-abli niya kay puno man sa kwarta. Sus, perti na po niyang kulbaa kay ang iya kunong kinabuhi. Delikado na po kay umahibaw-an sa tulisan nga naay kwarta. Tulison siya, maoray ihang kamatyan kunon. Perti na niyang guula di gidaan niya nga to sa pulis. Iyang gi turnover. Karon dili man mo dawat ang pulis kay ngano kunong ihatag nga iyaha man kuno to. Dili man kuno sa ilaha, makasuhan pa hinuon kuno sila. Di wa dawat as pulis, di pa ulis siya. Karon ang ingon niya prisuhan na lang ko ninyo sir kay di ko ganahan nga na ako'y kwarta kay basig tulison ko unya maoray akong kamatyan. Dili pud mo priso sa iya mga pulis kay wa may say sala. Kay matag nakasala ka kay prisuhon ka namo. Ang ideya niya hinguli siya sige pa niya pusta sa loto ang kwarta. Di kada hapon siya og pusta. Di nagkaanang og kagamay sa dihang gamating na lang ang nabilin, perti na niya lipaya. Kay pero ang katong kwarta panghatag na puto niya sa iyang mga paryente. Di na mo dawat iyang mga paryente kay moingon nganong sila magpanghatag para na sa imo. Mo to nga gamay na lang nabilin. Sus kay gawas man ang iyahang numero nga iyahang gipustahan dito sa loto 300 million ang iyahang nadaog maoy premyo sa loto nga iyahang gipustahan 300 million what ang iyahang nadaog perti nakuha di perti na niyang guulan na pud naguol na pud siya mo to ang balik na pud siya nato sa kapulisan ingon siya nga magpapriso siya kay aron city iyang kinabuhi dito sa prisuhan dili jud siya prisuhan kay wa man kuno siya sala ingon ang pulis wa man kay sala nganong amo man kang prisuhon ang ideya niya para mapriso siya ngadto pa siya sa airport atangan bitaw na niyang eroplano nga mulanding nya mahinugman siya nga armas. Pirahon bitaw to niyang naglakaw nga nagkayong sa kalo. Maayong pagkaigo sa agtang. Lipay siya kay mapriso naman siya ato kay nakapataygo sa tao. Unya pagkahuman niyang tira ato, surrender siya sa mga pulis. Gipriso siya sa mga pulis perti niyang lipaya kay sipin na siya dito sa prisuhan. Esos pagkaugma kay gipagawas man siya. Unya pag ngadto na niya kay gipasuod siya sa opisina. Pero ti man daghan ang kwarta dito ang nakaandam nga inughatag sa iyaha. Sana all. Unya nahibong siya kay gilamano man siya sa mga pulis, giingnan mga congratulation. Dili tinga siya nga para imo ni ang kwarta. Pangutanan niya nga ngano mang ipagawas man ko ninyo ngano hatagan magkukwarta sos di ay kay ingon ang pulis ang kaning 3 million award ni sa imong pagpatay ato kampal para nga dugay ra kayong wanted diri sa Pilipinas. Sos perti niyang kurata grabanan na kay ang iya di ang gitira dito sa airport nga para unta siya magpriso nga masipti ang kinabuhi sulod sa prisuhan. Wanted man pud hinuon dito sa kapulisan nga naay pato nga 3 million ang ulo ug kinsay maka dakop niya atong tawhana patay man buhi karon kay mao iyahang na timingan nga mao iyahang natira. Aw balik na po kadako ang iyahang kwarta.